Mga bay, di ara mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Sugda nato didto sa Sulat, Eastern Samar. Kay adunay usa ka electric company nga giimbestiga ron kay ngano nagbutang man kuno sila og live wire dito sa dagat dito sa dapit sa barangay San Isidro. Mao ni mga bay ang hinungdan sa pagkamatay sa tulo ka mananagat sa maong dapit. Nahibaw-an nga naanad na di ay ang mga taga didto nga mulikay anang dapitang adunay kuryente. Pero tungod kay kusog kaayo ang alon, aksidente silang naanod padulong ngadto sa delikadong dapit mauto nga nakuryente gyud sila. Girescue, gidala pa sila sa Philippine Coast Guard sa ospital pero gideklarar nga dead on arrival na sila. Ipahibalo pod nga kanang kuryente nga gibutang sa dagat mao di ay nay source sa kuryente para sa atbang nga isla. Umustahon nato ang Mindanao mga bay kay canceled ang klase sa ubang mga dapit dito sa Mindanao tungod sa uwan ug landslide nga dala o epekto aning shear line. Mga ito og update gikan kang Bril Montalvo sa News 5 Mindanao. Bye Bril, asa man karon ug kumusta man ang weather? Chiki, diri sa among gikahimutangan karon sa Davao City, padayon gihapon ang nasinatiang daot nga panahon. Lakip na sab sa pipila ka bahin sa Mindanao, diin na sinatian sab ang sakunson nga pag-ulan sugad pa kagahapon tungod sa epekto sa shear line. Nagresulta kini og landslide sa parte sa Purok 1, Barangay Pangyan, Trento, Agusan del Sur. Nagka-landslide sab sa Barangay Rizal, Mungkayo, Davao de Oro, kundiin usa ka balay ang natabunan sa yuta. Sumala sa otoridad, tulo na ang kumpirmadong patay nga naasulod sa naisbutang panimalay. Sa Compostela, Davao de Oro, nagka-landslide sab sa parte sa kalsada sa barangay Ngan. Nagpahigayon na og road clearing operation ang LGU. Sa munisipalidad sa Montevista, buhis-buhay ang pagtabok sa mga residente samtang bit-bit ang usa ka motorsiklo sa Mayaon River. Miawas na ang tubig sa sapa padulong sa kalsada tungod sa padayong nasinatiang pag-ulan. Sa Nabunturan, Davao de Oro, nagpahigayon na sab og preemptive evacuation alang sa mga residente tungod sa walay undang nga pag-ulan. Samtang sa Bislig City, Surigao del Sur, usa-usa sab nga girescue ang mga residente nga natrap sa ilahang mga balay. Niabot na sa 9 feet ang tubig baha. Kagahapon, una na nga gika-report nga namatay ang usa ka motorista human natumbahan og puno tungod sa kusog nga hangin sa Claveria, Misamis Oriental. Chiki, dungag lang nako, nakita na sab ang patayng lawa sa mag-asawa. Lakip na ang ilahang duha ka mga anak human natabunan sa nitabong landslide sa ilang panimalay sa Mati City, Davao Oriental. Samtang nagpasidaan karon ang pag-asa sa posibleng kusog nga hangin ug ulan sa pipila ka parte sa Surigao del Sur, Caraga ug Davao Region hantod ugmang adlaw tungod sa epekto sa shear line. Chiki. Bril, bye. Daghan kayong salamat sa imong report ha ug pag-amping mo din ha. Mauto si Bril Montalvo gikan sa News 5 Mindanao. Okay, bye. Kutob ra sad taron, magkuyog na sad ta sa Monday para sa mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.